everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Pero tinuon yung gisulti eh. Nga batik kag naong. Pihing man to ako, pero gwapo man kay kanil. Lugi. Oo ba rin? Oo. Lang kadiscourage dayon, Nil. At least, nasugdanan nimo. Padayon lang yun. Kay, ako rin ang follow-upan si Toribia. Nindot na yung ipakita nga response diyan nimo. Positive kay ko, anak. Sugton ragyog ka, anang Toribia. Nanginit na ba ko rin? Basinog tinud-o na hinuna ko na siya. Katilaw ginunin ako ng tiguanga. Amay mo kung sugi mong tinudonil. Ako'y mo gasto sa inyong kasal. Kung kamog yung magkadayon. Nahagit ko rin. Basta, masuway ginin ako ng tiguanga. Niya na si Junel, lo. Lingkod mo. May buntag mo, sir. Gipatawag yun tamo karon. Kaya na ako nadawat ka mga reklamo. Gika ni Toribia batok ninyo. Unsa? Usa? Hala Toribia. Isolte og balik karon sa among atubangan kung unsa na imong mga reklamo batok nila. Kuan, Greggy. Naka-feel yung ko og sexual harassment ining lugar. Sexual harassment? Time para good. Una, Toribia. Unsa ko'y sexual harassment? Klaro ka rin na. Uy, pagtarong na, Toribia, uy. Wabiyang mi daot ang gibuhat ni mo, ha? Ay uy! Oh, kana din pagpangulitaw ni mo na ko, Junel. Nga imo lang kong gipakasayon. Nahibaw ba gid ka nga dili ko basta-basta nga pagkababae, ha? Ug usa pa, dili sa kaangay para nako, uy. Unya, sexual harassment na daay kung mangulitaw ko ni mo? Ay kana din mo kalit lang kaghikap sa akong kamot. Kalapasan naman as balaod. Dili din na sexual harassment. Uy, wa mo to nako matuyo nga nakahikap ko si mong kamot. Kay gikalitan masag ko nimo og tamparos. Dapat ngani nga ako'y moreklamo batok nimo kay physical injury itong imong gibuhat nako. Onya, be. Kanang mamugos ka aron sugton ti ka. Maayo din na. Naibaw baya ka nga si Renato ragid may bagay para nako. Di ba? Time para good una. Nganong napil man hinuon ko ini? Bebe. Pero mo na to ni. Ato ning husayon og husto. Ang imong reklamo gyud Toribia, nga di ka gustong kuptan imong kamat. Unya di ka gustong pangulitawan ni Junel. Greggy. Dili ko gustuan ang kubalon og dagway, oy. Bahalag taas og suwang basta sinawon og agtang unya hamis og naong kana. Sa ato pa, si Renato ang imong gusto. Unta. Binangkal si Iro. Ayun, nya. Oyun ko. Pamilya mong duha, Renato o Junel. Nakadungog ko sa kagustuhan ni Toribia. Ha? Kadungog ko. Kinahanglan nga inyong respetuhan ang iyang katungod. Di mahimo nga inyong supakon sa Toribia. Sundan ninyo ang iyang gusto kay babae siya. Nakasabot mong duha? Tempo na, lo. Murag, wanay siya na maura. Ang kang Toribia, di ay mo'y uyuna na to din eh. Unsa man sa di ay ang among katungod. Renato, di una ta maglalis na karon, kinaapa ko'y buhaton. Ha? Mag-istorya lang unya ta sa laing adlaw. Basta, ikaw, Junel, ayaw yung pangaha sa pagpangulitaw ni Toribia, kay wa siya makauyon ni mo. Uy, Tasyo! Pipito! Nabayay liga sa basketball karong August. Pangapil mo, uy. Kay sayang kayo inyong abilidad sa pag-dribble og bola. Bitaw Tasyo, Pipito. Apil ba gid mo, ha? Kay idol ra ba kayo mo namo sa basketball basta kamo na mo duwa? Uy,
Uy, hay! Apil gid kay mi ana Glenn, ha? Let, kay kamugod ang among mga inspirasyon. Hay! Magpalista nga, Milit. Palista gid mo, uy. Ako unyang inon si Toto. Apil sab ko. Palista ko apil Glinda. Muapil ka, Greg? Oo, kay nga nang day. Ha? Ginoo ko. Wa may liga sa senyor para raman tao ni sa mga batanon, oy. Ay, kay nga no. Unsa may pagtuon mo nako? Senior nako. Unsam di tawag ni mo, Greg? Junior pa ko. Kabasko po na ko. Di pa ko luyat do. Mas kusgan pa manggani ko ninyo. Oh. Dapli. Unya Greg, ha? Sumusub ka nga team, ha? Kita may team nga mudawat mo. Mangita ko. Kadagang team diha. Nga naman dayo magbuhat kog akong team. Ikaw good. Sige. Papila lang ninyo si Greggy kay aron aligre og nindot ang duwa. Ato lang kanila ni Dokyo kauban, Greg. Da- Gan Dokyo. Dugyo ka karon. Ito buti. Kay magimo kog akong team. Tempo na, Glenn. Kanang, kita Ano? Glinda. Naibaw ka ba? Kung unsay premyo nila ni Konsehal Toto ini? Aw, naman ko no'y 30,000 nga premyo og trophy. Kidi. Kidi. Sikiri. Kanada. Ay, murag manigamot kini nga daw kini da. Tuntong bata. Kung kinsa man ganitong team nga mudaog pipito, kay librehon ako og kiss. Kiss ang premyo. Oh, oy, kanang sipa kaayo nga kiss. W, wow, kalami. Asa man ang kiss, Queen? Sabing mo sa lips. Sabing mo sa lips. Unsa na nay? Ala daga, dadala. Ay, Tanawa, ako na sa lagi. Ay, amin niyo ba? Kung kamo mao'y makadaog pipito, pakli na yun. Gani. Para libre kiss sa lips ba? Wala, kami Ah? kitanan. Okay. Ha, ikaw ra. Wala labot ang uban. Ay, hasta sad ko. Librehon ako og kiss sa lips. Hindi papakli sa girl. Libre kiss niya pakli. Andiyan na. Way. Sigurado na. Sigurado na ako'y mudaw gini. Tanawon ta lang, Greg. Greg, tanawon ta lang. Testingan na to kung kinsa gay makakiss na to ini. Kanimal ben Toribia eh. Gimangila naman hinuong kudaan. Aron di ko mo padayon o panguyab niya. Kalagot lagi kayo. Yunhan pa kog sawes panuhak. Kubalon kuno kay kog naong. Hinuwayong lagi kayo ng tigwanga lagi. Nyagina ra basag kanya rin. Nga taas kuno kag suwang. Nil, kay ngano? Taas magkukugsuhan good. Di biya kayo mailhan rin. Pagtarong ba? Tarong god. Sama kayo bugal-bugalon kayo na imong tinubagan. Musulti ko tinood din, medyo suwangon lang yung kagamay. Pero, nibagay man sa imong naong kay gwapo mo ka. Muna nakadao ti buda. Oh, Sa sunod, nagsulti yung tinood. sorry. 0-0. Laim sa kayo mamakak yung tanon. Sam kay. Magani kumanaway ni mo nga. Kubalon, tinuuray og naong. Bitaw. Di na ta maglali sana. Ang importante nga masulbad yun ni nato ang problema bahin aning Toribia. Paminok maayo, Nil. Kana sa Toribia, Oh, ayaw yung hunungi o pangulitaw. Kaya wala tayo laing paagi nga. Mawa ng babayana din eh. Kaya gimo nagtakong kasamok na to din eh. ang problema ini ro nato kay murag gidapigan na siya ni gidapigan na siya ni lulo nimo. O lagi. Palpakig kayo atong mga plano. Gilang. Saglang rin kay mangita agud tag nindot nga bintay ni, ha? Aron mahipos gyud na nato sa Toribia. Misumbong yun di ay kanigoryo. Ay, misumbong yung ko, daday. Naglagot mo kung pipito nga nang ulitaw na ako. Hilas ra ba kayong paminawon, kinakagusto gid ko no siya nako. Agoy! Kagilo ka na. Turibia ko. Imo na lang yun unta tong gisugot. Ay, dili gid in taon ko, no?
Si Renato mao'y bagay nako. Unya. Wa man na mangulitaw ni mo si Renato. Ay sus, wala na kaso daday. Naara ko'y paagi nga buhaton aron maibog yun unya nako si Renato. Unya. Utsa bay ibong buhaton. Ha, basta. Dili gid unya makabalibad nako ng tawhana. Unya. Ako pa di mo to, Ribiano. Ah, Imo nang ritsuhon og sud sa iyang kwarto, imo bugnoon. bugnoon? Oh. Uy, mura di tagirong buang ini. Kalit lang ta mamugno. Baliko si dayon sa imong mga sa imong mga gaway to, Libya. Oh, Gaway, no? gaway. Oh, baliko sa nimo. Unya. Para di makabuhi. Unya. Unya human to. Pakon dayon nimo aron marabison. Amaw man ka amaw gyud ka daday. Agoy! Bitaw. Anak ni ay hagdag inom. Nya sadihang mahubog. Lugosa! Ayay, parehas na taguna-huna daday. Sige lang. Pohon, ako gyud nang buhaton. Uy, nindot yun na. Nindot na Torres kung doon naging mahitabo ninyo. Ah, maayo tagmamabdos ko daday no para dunay apustohod si Greggy ba? No. Ago! No, mamabdos ko, no. Mababdos pa ka Torres. Ay mamabdos pa ko oy. Ala, no. Wa pa baya ko magmenopause. Ala no. Habi ba na kung mikupos na ka? Ah, basta daday. Kung kami gani magkadayo ni Renato, ikaw og si Felix himuon na kong mga ninong ug ninang. Ala, sige. Oh, hoy. Toribs. Saman dads. Kaning. Kun madato gani ka. Ayaw ko kalimti ha. Ay dili ti kakalimtan oy. Magtinabangay gyud ta daday. Ay. Kay dako kayo ning pabor na to gani atas ilang Greggy. Ay, sige, tabangan ti ka to, Ribs. Ako'y bahala ni mo. Suon man sa mian ang Renato. Ha? Ako rin bahala mo bulada na niya. Salamat gyud kaayo daday. Mayo kay nakita ta dinhi sa agianan, Dadi. Didto kagikan sa mua, Baygor. Dadi. Dito ko gikan. Dakan kayo sa mukan. Dito sa gikan sila si Pasyog, si Pipito. Pasensya na kay ka, Gor, ha? Di maguna kong mapugngan ang duha. Way kasudad. Total na aman ka pabor na ko, Dadi. Oo, ikaw na gud na. Pero may kong pabor ni mo, Gor. Ay, salamat. Salamat kayo, Dadi. Pero, lain po ato ba? Karong Agosto, doon na may liga ko ng basketball sa aton dapit. Mga pilta. Ha? Muapil ta? Uy, yakin sa may ato kontra. Sila si Tasyo og Pipito. Uy, makadaog ka nila, ha? Nga, mga tiguang nila ba ta? O sa tiguang? Sorry. Pasayloas, Daddy. Ilang kasukon ako kay amahan ra ba kong lolita? Ay, kasukon. Gusto niya. Sorry, Daddy. Sila na nakalitan, manggugkuhan ng nganan tagtiguang ba? Di pa tagtiguang, Dad. Hamtong pata. Nam sa tayo mga kauban, ligon man sabda. Mao. Uhay. Kinsa may atong kauban? Oy. Papilon to na ko sila si Renato o si Jonel. Unya, papilon sila na ko ang among katabang nga si Kongkong. Ay, ligong ganito tinuod. Sa nga landa ang Kongkong, ti Kongkong sila. Mangusap ko og mga konversite para siguradong daog yun. Sige. Daddy. Apil ko na, Gur. Okay kay ko na. Uhay. Daddy. Okay, Dad. Arreglado, Dad. Kau ba na ta? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.